Sa kayanong batan-on nga maapon sa Dios, imong gitupag ang pagtawag sa pagkalakad. Mikuyo ka sa mga misyonero sa pagsabwat sa pulong sa Diyos, bisan sa hulgan sa kamatayon, wala malupig ang imong katapos. Tungod niini ikaw na martir sa ngalan ni Jesus. Imong gipakita kanamong tanan ang pagsunod sa mga tunog ni Kristong among talamdan, sa imong pagsalig sa Diyos Amahan. Imong gisangyaw ang pulong sa paghigugmang bilihon mong kinabuhi, nga imong gihalad wala kayo't mausik. Among gipasidunggan mulahan ka sa Dios. San Pedro kalungsod